Ako sa social media dong. Ipakpong ka, nag-ipon ba? Murid ane. Balik po. Tuloy atan ang gabi. Ano to mo tanan? Nope. Iya tag-diskarte ka naman kung saan na ito pagpagpuhi ito papalingon. Balik. Ibis mo. Igor ka man balik yun. Bahala ka mo. Apawat tubig. Abi ka mag-ispa tugwa to sa dito. Dana gani makuan. Kami lang po rumugno dire. Tabang ay. Wait na ba dito? Ang gamay ako na sa'yo. Ako ibaba. Bulit ko sa isi. Di ra ba badara ba? Ang motor po nga dako. Narapot sa kilid. Kung sa akin, ang bahay ni Bibi nga tumok kamat sa motoran. Alin mo sa bukuan? Ang tubig. At kani ba? Ang damage. Ha? Likay mo bro. Ang taki motor kay. Murag kita kaagkuan ba? Gigit. Tagaro tungtungan, nagagagi ra tubig sa kilid. Ayo ha. Ati. Tikyaob. Ingon ang ihi. Pag may buhi pa ka. Sino nga dili ikaw? Ha? Dili kay mo din. Dito, pag na. Sila marjon din ano sila. Oh, Marjong kaligid-ligid si Marjong kuno. Yang batos. Gani ko niya. Abi ko nagapag nagapon sa siyang balay dito sa Siwol eh. Mikado ato ko Siwol kon. Yun mo mas na may bakit no? Sinter. Ako lang diri kaya ako tanaw ng balay. May kulit tigas ito. May pahukot sim oy. Ano nakita mo? Sila nakita. Ilang tabangan diha. Ang kusa mo pa. Gamay. Di man na basta-basta bunluto mo na. Garab imo. Bukton diha. Taka na ito kamu nasa na sim aw. Ako yung sa pagas, kumano uling